Mayor Michael Rama mihagit sa mga pulis sa pag-undang na sa ilang drama sa pagukod-kunuhay sa ilegal nga drugas. Publiko supak sa pagbutar sulod sa mga malls karong eleksyon. Mga bus operators interesado nga mo-operate sa South Bus Terminal sa Kapitolyo. DPWH ug Mandawi City walay na plano kung unsay buhaton sa namuyo ilawom sa giayo nga taytayan. Maayong hapon, Sugbo ug Kabisayan. Public hearing mipakita sa pagsupak sa mga botante sa mall voting karong election. Mas pabor sila nga sa mga eskwelahan lang gihapon himuon ang botasyon. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gipaybaw sa Commission on Elections nga daghan sa mga botante sa Sugbo ang mipadayag silang pagsupak sa mall voting base sa assessment nila sa bag-o lang natapos nga public hearing. Sagad sa mga rason, mao ang accessibility nila gikan sa ilang Pinoyanan paingon sa mga malls sa ilang lugar. Mas komportable sa kadaghanan kanila nga sa mga eskwelahan nilang ipahigayon ang botasyon. Matud sa COMELEC, bisan ang mga magtutudlo nga magsilbing Board of Election Inspectors, dili uyon sa mall voting. Ang gahapon po, notably gahapon, kay mismo ang mga lunay upat ka teachers, niadto sila nga, ni-oppose gid sila kay murag, mas doon na sila home court advantage kung adto lang sa eskwelahan buhaton ang election. Kaysa ipalayo sila sa mall nga ang mga logistics nila dako na po Giklaro ni Guhilde nga bisan og daghan ang misupak niini, ang COMELEC and Bank lang gihapon ang modesisyon kung angayan bang ipahigayon ang pagbutar sa malls o dili. Tuyo lang sa komisyon nga makuha ang mga panghuna-huna sa publiko kabahin niini. Probably it may push through in some malls nga atong i-propose pero basig dili ta na. Kaya I think in Manila doon ay isa ka mall nga babag yun ang mga botante kay kinahalan sila mulabang sa EDSA. So mas malayo sila. So ma-defeat ang purpose sa voter convenience nga mao'y tumong og tinguha sa mall voting. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ubos sa election watch list of areas ang lungsod sa Buena Vista, Bohol tungod sa mga election-related violence sa nangaging election. Niadtong election sa 2013, 7 ka mga tao ang napatay nga adunay kalambigitan sa eleksyon sa maong lungsod. Matud ni Mayor Ronald Lowell Tirol, pabor siya sa pagbutang sa lungsod ubos sa election watch list sa COMELEC. Gawa sa Buena Vista, tutukan sab sa kapulisan ug military ang mga lungsod sa Inabanga, Bilar, Clarin, Antiquera ug Ubay. So, mas mayo siguro, mas iwas ko kay at least nga nailaghang pulis, military, at least nga naay magabantay sa itong mga katawhan, no? Kaysa dili ka masulod sa iwas. So, ang atong mga kaatbang nga nailaing plano, magpapadayon na sila. So, at least Bisan unsa nga matang sa gimmick gihimo sa mga politiko alang sa pagdani sa mga botante sa pagpili kanila karong election. Apan walay nagdahom nga apil niini ang usa ka cooking demo. Atong masayron kung unsa kini ka epektibo pinaagi sa aksyon ni Edwin Cañete. Ang uban nga mga politiko busy na kayo sa pagpangampanya alang silang kandidatura nga magpapili bisan unsang matang sa posisyon alang sa nasyonal nga posisyon. Apan lahi ang gipakita ni Joel Villanueva nga magpapili pagka senador karong eleksyon. Dito sa Basketball Games sa University of the Visayas, iyang gitudluan ang mga tinunan sa paghimo og lamian nga kape. Ang mga tinunan gipatilaw ni Villanueva sa kape nga espesyal o gipakaon usab nga adunay sagol nga kape nga giluto sa iyang kauban nga si Chef Logroño. Dito usab si kanhi Congressman 1st District Eddie Gulyas, lakip uban sa iyang apo nga si Congressman Samsam Gulyas. Human sa iyang hamubo nga cooking demonstration, diha pa siya mipadayag si Villanueva sa iyang tinguha nga magpapili pagka-senador. Commitment ko ito sa ating mga kababayang Cebuano na once we get there, be-breakin natin lahat ng record. Definitely, you will see a senator na walang ibang gagawin na tatupagin kundi lumikha ng trabaho, gumawa ng trabaho, at tumulong na makahanap ng trabaho ang ating mga kababayan. Ito po ang commitment ko sa kanila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5.
Mga mayor o congressman sa 2nd District sa Lalawigan sa Bohol nagkahiusa alang sa pagsuporta ni Mayor Jejomar Binay pagka-presidente. Ang mga mayor nga gikan sa nagkalain-lain nga partido wala nagdahom nga mag-uban sila karong election. Kinigi aksyon ni Jinky Rusit. Nahimo nga bibo og mabuluko ng pagsaulog sa ika-56 nga founding anniversary sa lungsod sa Buena Vista, lalawigan sa Bohol kagahapon. Bisan ug wala ang una presidential candidate nga si Jejomar Binay ug ang dinapit nga representante ni ini nga si Manny Pacquiao, miabot sa dapit ang magpapili pagka-senador nga si Alma Moreno. Si Alma personal nga misaksi sa bagong panaghugpong sa mga mayor sa 2nd District sa Bohol aron suportahan ang kandidato sa United Nationalist Alliance nga si Vice President Jejomar Binay. Gikan sa managlahi nga partido kining mga mayor kaniadto, apan karon nagkahiusa sila sa tumong nga padag-on si Binay sa 2nd Distrito. Nagtuo sila nga dako og matabang si Binay sa pagpalambo sa 2nd District sa lalawigan sa Bohol, labi na ang paghatag katumanan sa taytayan nga nagkonektar sa Cordova ug Getafe. Ang tulay sa Bohol Friendship Bridge iya gyud na ipatuman ug ang economic zone dinhi sa 2nd Distrito aron gyud maluag-luag ang problema sa tong mga kaigsunan aron naay daghang trabaho ang mga unemployed mga katawhan diri sa 2nd Distrito o dili lang 2nd Distrito kundi sa probinsya sa Bohol. Ang mga mayor sa Buena Vista ug Bien Unido nalipay sa bagong kalambuan nga gipakita sa ilang mga kakauban ng mayor. Wa sila magdahom nga makauban nila sa pagpaluyo og kandidato ang kanhi kaatbang nila og partido nga karon mga una na. Mga kuan. So ang among gitanaw nga kung saya gusto sa mga congressman naagid may kanon nga paluyo tungod kay sayod mi kung sa iyahang binuhaton. Ug nakita nimo kaganina murag show of force sa mga mayor kay ang 2nd District click-on labi na nga si Congressman Aris mo'y nagdala sa mga mayor. Musunod ang mga mayor ug unsay suportahan ni Congressman pagka-presidente. Sama sa gihapon, ang actress nga si Alma Moreno mipadayag nga ang katungod sa kababayinan mo'y prioridad niya sa gayong makalingkod siya sa Senado. Iba pa rin yung tututukan mo at pag-isipan na manggagaling dito sa LGU kung ano ang pwede pa namin idagdag. Yun ang sinasabi kong direkta sa tao kung anong pangangailangan, anong kailangan nila. Pwede kong ilaban sa Senado. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rusit. Magpadayon ang distribution sa financial assistance sa mga senior citizens ugmang adlaw. Matud pa ni City Administrator Dr. Lucille Mercado, ang wala makaklaim karong adlaw mahimo mukuha ugma sa Plaza Sugbo sa atubangan sa City Hall. Ang mapakya sa pagkubra tungod sa mga kakulian, mahimo pa nga makakuha sa ilang financial assistance sulod sa 15 ka adlaw kun hangtod Marso 3 adto sa City Treasurer's Office. Tanan nga mga rehistrado nga senior citizens sa Dakbayan makahimo na sa pagkuha sa financial assistance, human giapil sa budget ang anaa sa waiting list. Continue og distribute dinhi sa Plaza Sugbo pagka-Lunes na. Naaghapon tay, so maka-claim ari lang gyapon sa Plaza Sugbo. Doon na tayo pila ka bookends din ha. Mag-continue ta distribution. Mayor Michael Rama, dili mo submit og supplemental budget alang sa pagdata-data sa utang sa SRP. Gusto sa mayor nga hutdon og bayad sa dakbayan ng utang niini. Kinigi aksyon na ni Leslie Caminada Vestil. They should all have to think there was an SB1. And that SB1, they should act on it. If they don't act on it, they're coward. If they do not... Huwag planong modusog bagong supplemental budget si Mayor Michael Rama. Human na ngayo ang Finance Committee sa Konseho aron idata sa utang sa SRP. Alang sa mayor, nakasubmit na siya sa supplemental budget sa miaging tuig ug kini ang angayan nga tukion sa Konseho. Ang supplemental budget nga gisubmit ni Rama sa miaging tuig adunay gigahin sa pag-impas sa utang sa syudad sa pagtukod sa SRP. Matud sa mayor, dili angayan nga mutalaw ang mga sakop sa mayoriya sa Konseho sa mga kiha tud kay sila gipili sa mga tao aron buhaton ang ilang trabaho. Adunay dugang kwarta ang syudad, hinungdan nga nangusog siya sa full payment sa SRP loan. Nakaidagang kagkwarta, nakay utang, akabastos rin mo, di ka mabayad. Simple as that. Oy, gising. Don't bring your being a majority, putting all of us on hostage, and we are 1 million residents of this city.
Sumala silang kontrata, obligasyon sa syudad ang pag-impas sa utang sa Land Bank sa higayon nga mahalin ang sobra sa katunga sa yuta sa SRP. Gani nagpaabot siya nga mopadala og demand letter ang Land Bank aron mapugos pagbayad ang syudad. Alang sa mayor, ang mga konsehal nga gusto sa amortization kung pagdata-data sa utang mahimo nga mobayad niini alang sa syudad. Sa higayon nga mapakyas og bayad ang syudad sa utang sa deadline niini karong Pebrero 20, pahamtangan ang syudad sa penalty ug interest nga mokabat og dulan 2 million matag adlaw. We will not be wavering. Why are we going to be wavering? Kung ay mo bayad anang amortization, ayaw mayor. Kaya ang mayor gusto mo bayad tibuok, di sila mo bayad. Kanang mga ngingig kayo nga magpapretend nga mura sila ilang isuplant ang executive. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Mga bus operators interesado nga mo-operate sa Cebu South Bus Terminal. Usa ka public-private partnership ang gilantaw sa Kapitolyo alang sa pagpalambo sa operation sa bus terminal. Kinigi aksyonan ni Jinky Rusit. Nagkasabot kaganihi ang mga sakop sa Cebu South Minibus ug Bus Operators Association nga di sila musupak sa himuon nga expansion sa Cebu South Bus Terminal. Ang expansion gisugit sa Provincial Economic Enterprise Council sa Kapitolyo. Apan hugot ang ilang baruganan nga luyo sa pagpalambo sa CSBT pila ka tuig gikan karon, kinahanglan di sila maapektuhan. Dili sila uyon nga i-relocate sila sa laing lugar, din maapektuhan unya ang ilang kita. Gani but usab sa mga sakop sa mga Bus Operators Association nga sila ang mo-operate sa terminal, samtang ang Kapitolyo ang bahala sa mga koleksyon gikan sa tenants niini. Ang mo focus sa sa focus sa operation. Oh yeah. Anyway, we can assure man sa the riding public, the operators nga dili may business amo service gid among ipatibabaw sa ato ang mga sumasakay. Alang sa pagsiguro nga di sila ibalhin, buot sa pundok sa mga operators nga magpinirmahay sila og usa ka Memorandum of Agreement uban sa Kapitolyo. Usa ka public-private partnership usab ang nahunahunaan sa Kapitolyo aron mapanindot pa ang mga pasilidad sud sa terminal. Magpasabot kini nga usa na ka pribadong kumpanya ang mo-operate sa CSBT. No, so ang Minibus o Bus Operators Association naghugpong nag-usa nga kining ilahang giplano nga paghimo nga commercial complex ang kining South Bus Terminal nga ang kaming mga operator di mi ma-dislocate unya makapadayon mi sa among operation panahon na unya nga mahuman kining maong establishment. Ang garahe sa autobus sa N. Bacalso Street mo'y gitanaw sa Kapitolyo nga temporaryong kabalhinan sa mga bus, sigayon nga ayuhon na ang terminal. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Walay naumol nga plano ang DPWH ug ang dakbayan sa Mandaue kun unsay ilang buhaton sa mga nagpuyo ilawom sa Taytayan. Gikinahanglan sila nga mupahawa sa lugar aron makatrabaho ang contractor sa pag-ayo sa Taytayan. Kinigi aksyonan ni Ryan Sorote. Mabati gikan sa ubos sa First Mactan Bridge ang pag-repair sa Jegma Construction. Di padagko ang mga giayo sa Taytayan o mga gagmay nga tipakalang ang nangatagak din sa mga balay. Di makapadayon ang kontraktor sa mas dagkong mga repairs kundi maklear ang mga namuyo ilawom sa Taytayan. Niyadto pang meging tuig ang plano sa pag-demolish ng mga balay apan hangtod karon wa pa masugdi. Ang nagpuyo dinhi naglibog kung ihikling sila palayo sa danger zone o hingpit na papahawaon. May istorya diri sir nga pawaon mi diri. Mao sa TV ra gingon nga kami pawaon pero may kikwan na diri. May demolish mi. Nasa 50 ka mabalay ang mapektuhan sa pag-ayos sa Taytayan o road project sa lugar. Kapin sa 24 katuig na sa lugar si Tatay Silvano nga anda mo pahawa kung dunay kabilhinan. Pero kung pahawa ang musugot asad mo? Ang gobyerno man eh. Sumusugot asad mo tayo. Masugot na tayo na kabalinan mayo. Apan way mahatag nga relocation site ang kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue. Kinahanglan pa usab nga matino sa City Hall o sa DPWH kung ang mga apektado nga mga balay nga isibog o i-demolish. Mahimong mataganong ayuda sa City Hall o sa DPWH ang mga apektadong mga namuyo. And the marching order of the mayor, i-implement ang project but we need to qualify and obligatory to follow the due process of law. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5.
Mayor Michael Rama mihagit sa kapulisan sa pag-undang na sa ilang drama sa paggukod kunuhay sa nagpaluyo sa gidili nga drogas. Nasagmuyo ang mayor sa mga police operations tungod kay walay mga drug lord nga nadakpan ang mga pulis sukad pa kaniadto. Kinigi aksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Tanang kapulisan, pa nila makuha si Jaguar. That's what my challenge to Benji. Get Jaguar. When you get Jaguar, then I will salute you. Gihagit ni Mayor Michael Rama ang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpuos sa mga illegal nga kalihukan sa Dakbayan. Matud pa ni Rama, kinahanglan nga madakpan ni Senior Superintendent Benjamin Santos ang drug lord nga si Jaguar aron maundang ang negosyo sa gidili nga droga sa Sugbo. Gitahas usab ni Rama kang Santos ang paghipos sa mga illegal electronic gambling machines nga nagkatag sa Dakbayan. Gawas ni ana, kinahanglan nga masumpo usab sa kapulisan ang petty crimes nga moresulta sa pagkahitabo sa dagkong krimen. Mang-raid ka ita, ayaw nag-raid, mingon ka, raid me diya ha? Una siya, raid me, kaduha. Mag-raid ka ita, ay sa pagbuhat sa diha, I wish nga, gibuhat na daan, haru ma-raid. Muna kong pasabot. Kay, kabu ang rasa ng barangaya, naas tubangan diya, grabe ha. Kabu ang sana mo, nga naagyo diya, na kumpak, mapitang ipatangtang na kong kumpak. Ang paghagit ni Rama, subay sa mga nagsunod-sunod nga operations sa kapulisan diin mga drug pusher o operator lang sa drug den ang madakpan. Matud pa ni Rama, sama sa gipahibaw na daan ang mga dakpunon sa himuon nga drug raid tud kay mga dagko nga operator dili madakpan. Alang kang Rama, ang mga operation gihanay lang sa mga pulis aron dunay ikapakita nga ilang gigukod kunuhay ang mga nagpaluyo sa gidili nga drogas. Pa nila makuha si Jaguar. That's what my challenge to Benji. Get Jaguar. When you get Jaguar, then I will salute you. Number 2, get all video carrera everywhere. Bring me 1,000, then I will make a wreck. Go after petty crimes. Because petty crime, if not attended, it will bring a bigger crime. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Lima ang nadakpan sampang duha ang nakaeskapo sa simultaneous anti-drug operation nga gipahigayon sa CIDG 7 kaganihang buntag sa Sitio Buli, Barangay Dulo Fatima ning syudad. Ang aksyon gisundan ni Ray Pasaporte. Tulo ka team gikan sa CIDG 7 ang mihimo sa operasyon pinasikad sa search warrant nga giisyu ni Judge Soliver Peras, batok nilang Nora Abilgas, Franklin Pag-Usara ug Ray Firolino tungod sa kalapasan sa paghupot og pagpamaligya og gidili nga drogas. Bugtong si Abilgas ang nadakpan, kinsa nakuhaan og pinakete nga shabu, samtang nakaikya si Pag-Usara apan nakuha sa CIDG ang mga pinakete sa shabu ug armas. Wa sab si Firolino sa ilang balay ug way nakuhang ebidensya ang mga pulis sud sa iyang gisak-an. Nadakpan sab sa CIDG ang silingan ni Pag-Usara nga si Julius Ibanez ug ig-agaw niini nga si Juanito ug Eric Mangkaw. Nakuha ang daghang shabu sa balay ni Julius. Matud sa CIDG nga ilang gisulod ang balay ni Julius, human nakadawat sila og impormasyon nga nisulod sa balay niini si Pag-Usara nga nakaikyas. So gisundan ni sa atong operatives karon nasulod sila og usa ka kwarto. From outside open, pagsilip na yung mga shabu mo na siya. Si panan gamitan na diya ma'am. Pero magkakaon sa guba, taga-adlaw. Kinsa man shabu kang kuan eh? Wala may shabu diya sir. Wala may shabu diya. Gamitanan magkagsuyupanan niya. Oh, adto ra man sila palit sa layo. Mo do gipugod sa punta na pensa ning kwarto lagi. Wala gawa lagi sir, wala na kong yawi. Wala ko mamaktak. Tagadiin di ka nga o makatailan Julius. Ni kaya mi. Kaya ang balay na ron dia. Na. Pag ila jud gipugod jud. Asa yawi tukan ba? Ikaw kako nga sir, ako sir di ko baka ko pagkatao sir. Na ako sa lugar. Di ko mamaktak. Si Abilgas hugtanong mihimakak nga iya ang nakuhang mga ebidensya. Sanglit dugay na siyang nihunong sa pagpamaligya og shabu sukad siya nadakpan niadtong tuig 2005. Una pa na. Sa una pa na sumpay man guna dito. Oh, sumpay yun. Dire
kanang mag-angkon-angkon man kog lugar ang amo ba nasunog man gumi sa una nga wala mi exit hapit mi na kuan mao nang ibutang ang exit para fire kung naisunog makagawa sad mi gamay sad gani kayo na Inyuhan ang lugar na eh. Bago pa kay itong mga timpuin dito. ambot sir wala jud koy kalibutan taon maluoy mo nako. Ang ikalimang nadakpan og nakuhaan og paraphernalia mao ang usa ka habal-habal driver nga si Jonathan Habanes taga Talamban apan lumad nga taga Badjan, Cebu. Nabal ko sir, nya nakoy kuyo, akong uyuan, daga man sila. Ako na nabilin dito, mo kay bagunsa na siya sir. Pasok ko pa ingon ta. Uli na ko sir, kay naghabal-habal naman ko. Ihatod na akong uyuan ako diha ba, sulod. Katong tuter. Dahil sa siyang butanganan, ako nagdala ba? Gibanabana moabot sa 100 grams ang nasakmit nga mga shabu nga mokantidad og usa ka milyon ka pesos. Ang operasyon kabahin silang kampanya nga one-time big-time concept operation sa CIDG. Nagdala sila og backup sa Regional Public Safety Battalion kay nasayod na siya nga gihimong pugaran sa mga drug posers ug criminal elements ang Barangay Dulho Fatima. Ang ginawa natin kanina is a concept of whole PNP's approach, and in order for the operating units to be secured, we use RPSB as our support unit, and they saturated the area and conducted choke points. Kana to kanang ginabuhat na to tanan para mailhan ang PNP nga nagatrabaho na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nadakpan sa kapulisan sa Guadalupe Police Station ang pundok sa giilang nga mga hold-upper o carnapper sa dakbayan sa Sugbo. Nakuha gikan kanila ang mga motorsiklo, mga cellphone o mga personal nga gamit sa mga biktima. Kini gi-aksyonan ni Edwin Cañete. Ang tulo ka mga suspitsado nga nadakpan na ilang nga sila si Edsel Narvasa nga taga Barangay Tisa, Roland Roberto Tapaya nga taga Barangay Buhisan ug si John Kevin Scorpion nga taga Sitio Santo Niño, Banawa. Si Chief Inspector Michael Angelo Beltran, ang hipi sa Guadalupe Police Station, nakadawat og reklamo sa pagkarnap sa usa ka motorsiklo niya tumilabayng kadlawon. Sa ilang gihimo nga pag-imbestigar sa reklamo, ilang nakuha ang motorsiklo diha sa gipuy-an ni John Kevin. Gipark na niya yung motor sa alas 8 gabi sa hapon. Niya na-notice na niya pag alas 6 na sa buntag. So dito siya ganina sa station na. Karon, kandak na mig follow up. Bisa information nga nag-gather na mo, kay namay mga description nga gihatag. Timely san nga naka-interview sa mi katong mga concerned citizen nga mauna naa dire. So na zero na namo ang area to rush up dami dire. Gihimakak ni John Kevin nga usa siya ka karnaper, ilabi na ang pagpayuhot o ginadili nga drugas ug labaw sa tanan ang pagpang-hold up. Di kong kornap sir. Mga plugger akong cellphone. Mara na kuha niya. Kani sila, kuyog rin sa kumanghod. Kani siya, uyab man sa kumanghod. Nang himakak usab si Edsel Narvasa nga usa siya ka hold-upper, apan layo ra kayo ang iyang tubag sa akong mga pangutana. Mga tulis rin nga maghod. Palug na sa mag-ubong sa kudirin abot ganina pero kung abot na rin. Usa ka putos nga pinaugang marijuana, mga pinutos nga shabu, lighter, kalibre 38 nga Paltic revolver, usa ka bala, daghang mga cellphone, mga shoulder bag ug ATM cards ang nakuha sa kapulisan gikan kanila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Driver sa dump truck nga nakabangga sa taga DPWH dili missing. Nibalhin kini og lain nga hospital tungod kay dako kaayo ang gipangayo nga down payment sa hospital din siya unang gidala. Kini giaksyonan ni Ryan Sarote. Nabansiwag sa pamantalaan nga na missing o gituho ang nisibat ang truck driver nga si Pablo Estrera nga nakabangga sa mga taga DPWH nga nagtrabaho sa Marcelo Fernan Bridge niadtong miaging gabi. Wala na sa Chongwa Hospital sa dakbayan sa Sugbo din unang gida si Estrera human naugkat gikan sa iyang pagkapit sa Monobela. Walay nakatug-an sa ospital sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police nga nangita kaniya kaghapon. Apan kaganiha, nasayran sa Lapu-Lapu City Traffic Police, dili missing si Estrera og naka-confine kini sa laing ospital sa dakbayan sa Sugbo. Murag gidak-an na sa pud sa down, mo to gibalhin nila sa Soto.
Gidawa sa Soto sir. Muna sa Soto kuno karon. Wa madayon sa pagpa-admit sa Estrera sa Chongwa Hospital tungod sa kamal sa down payment nga gipangayo kaniya. Sa Vicente Soto Memorial Medical Center gida sa Estrera og kasamtangang nagpaalim sa iya mga samad ug bali sa lawas. Nakig-alay na usab ang kumpanya ni Estrera nga nagbase sa Leyte sa kapulisan, DPWH-7 ug sa pamilya sa namatay sa aksidente nga si Ricky Buok. Matad sa pulis nga sabutan pa sa DPWH-7 kung dayunon nila ang pagpasaka og sumbong ni Estrera nga mo'y nakaingon sa aksidente. Pero possible kung di coordinate ang katong tag-iya siguro. Basin mo himlaglaka nga mo file sila kaso ato. Sumbong nga reckless imprudence resulting in multiple damage to property with homicide and multiple physical injuries ang mahimong ipasaka batok sa driver. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka inahan gidakop sa kapulisan human gitudlo sa mga silingan nga tigpayuhot og gidiling droga. Si Ray Pasaporte sa detalye. Napugos sa pagsulod sa illegal drug activity si Josephine Dimag alias Sipin. Human mamatay ang usa niya ka anak. Gawas pa sa bana nga way trabaho. Ang ginagmay lang niya nga negosyo sa pagbaligya og drogas. Nag-anam og kadako hangtod nga nadakpan kini kaganihang buntag. Sa subang dako pulis pinasikad sa search warrant. Nakuha gikan sa balay ni Josephine ang duha ka medium pack og 27 kagagmayng pakete sa gituuhang shabu ug paraphernalia. Ganun para ko, gagmay ra ko, lapo ra ka buok. Pamugas gud. Si Josephine naapil sa PNP Drug Watch List sa Subang Dako Police Station. Human ang mga silingan niini. Mao'y nireklamo sa mga kapulisan nga matud pa lantarang na maligya og shabu sa ilang balay. Sige monitor niya na napoy mga sumbong siyang mga silingan kay medyo rampant na yun ang iyang pamamaligya. Then namugoy fista po sila dito mao na nga nasa daghang sukuan stock and illegal drugs. Mo siyang gi-notice bayan nga applyan na mo siya sa Samtang nagpadayon ang operasyon na sigpatan sa mga kapulisan sa lugar, si Dandan Pistanyo, 25 anyos, kinsa nag-atubang og kasong qualified theft. Sa body search nga gihimo, nakuhaan siya og usa ka medium size ug 12 ka gagmay sa gituuhang shabu. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan nasuta nga si Pistanyo mao'y nipusil patay sa miaging buwan sa asset sa Mabulo Police Station nga si Ray Montibon. Sa interview sa news team kang Pistanyo, iyang giangkon ang shabu, lakip na ang pagpatay niya kang Montibon. Ganong imong tunggi. Bagay dito na sila sa bahay dito. Pero wa mo nagbigil mo ato ni ay. Wala yun magkakuha na niya gud pero daghan kay inagi si daghan na nabuhat mga ang mga tao dito galing ka Panginoon niya kay maldito mo dito sa ito kuan tiglaw sa moiro nga ang kuan na kay manapat ang bata may lintil kayo. So silingan ro kini. Hindi. Wasa ka bayre ato. Si Bang, Si Sir Narciso, na-involve ko ka gun for hire. Bang kasi Pero katong siya mo. ano buwat pa din? Buwas mo. Moro ito pangwarta na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Bureau of Fire Protection 7 mipakita sa talagsaon nilang paagi sa pagselebrar sa Valentine's Day. Kung sa kiniatong siren sa special report ni Ryan Sorote. Sa mga sunog sikat og in-demand ang kabomberuhan, way kahadlok sa kayo og sa hulga ini sa ilang kinabuhi. Apan giingong dunay soft spot ang mga bombero ug ila kining gipakita sa Valentine's themed nga decorations sa ilang mga buhatan. Hapit na ng mga opisina sa Bureau of Fire Protection Region 7 misalmot sa kompetisyon sa pagpabunggahay sa Valentine's decorations. Bisan ang buhatan sa Regional Director, wa magpaulahi ug napuno sa mga kasing-kasing ug ubang mga dayan-dayan. Gikan mismo sa Central Office sa BFP ang maong lovable ug tinuig nga idea. Dumong sa kabomberuhan nga ipakita sa tanan nga dunay laing abilidad ang kabomberuhan. Makatabang ni sa atong kampanya sa atong advocacy sa fire safety. Kay mo-attract attention, so mo-attract og attention nga sa Bureau of Fire. Doon na say buhatan nga napunog mga balloons o gipanindot pa ining mga sweet lovebirds.
Makalingaw sab kining dark love room sa mga light shows o kining table for two. Kiligma sab kining mga hashtag hugot lines nga bida sa usa ka buhatan. Take one. Mahal mo nga, mahal ka ba? Giapay two. Pinapatawad na kita kahit hindi ka humihingi ng tawad sa akin. Giingon nga mga dayan-dayan sa matagbuhatan, nagpakita og nagulagway sa klase sa ilang gugma nga ipaambit sa uman. Kaya ang usa ka admin, kung hindi siya di niya love ang iyang sarili o ang iyang trabaho, why mahimo ang usa ka opisina nga tungod sa admin kinadaghan ng trabaho. Gawas nga magamit sa kampanya sa BFP, kalingawan usab kini sa mga empleyado nga dunay gamay nga premyo sa labing maayo. Find someone who wants you as much as you want them. Pipili lang kini sa mga cheesy love lines gikan mismo sa buhatan sa Regional Director sa Bureau of Fire Protection din sa tunga-tungang Kabisayan. Ang ilang mga manindot nga mga dandayan abli alang sa tanan karong Valentine's Day. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Friday mga kapatid! Pagkasaulugo na sabnato ang adlaw sa gugma kun Valentine's Day karong Domingo. Aduna na ba mo'y nahuna-hunaan nga mga butang na ikagasa sa imong partner o kung nakakita na ba mong lugar nga kasuruyan o ba ng imong hinigugma? Kung wa pa, dalhan na ang imong special someone karong gabi sa usa ka pre-Valentine's concert sa sikat nga grupong The Platters. I'm the great pretender. May bisita sa Cebu City Hall ang grupong The Platters aron pag-courtesy call sa mga opisyales sa maong buhatan. Hangtod karong mga tuiga, gikagubtan gihapon ang The Platters tungod sa way paglubad nilang mga kanta. Matud pa sa maong grupo, tuyo silang mibisita sa Sugbo tungod kaya ang mga Sugboanon mahiligon kaayo sa musika. Gani daw nagmalipayon sila sa positibong pagdawat sa ilang mga kanta sa mga Sugboanon tungod kay hangtod karon na parayon gihapon kining giawit sa kadaghanan. Dugang pa sa The Platters nga buot lang sa bilang suklian ang gugmang gipakita sa mga Sugboanon kanila. So of course I want to come here every time when you guys make us feel welcome and make us feel like family, and we love that. So we want to come and get some Cebu love, right? Yeah, so that's why we come here all the time. You guys, it's already embedded in your culture, so it's really easy. We just show up and do what we can. Yeah, do what we like to do, and you guys love it. Yeah, so it makes it easy. We appreciate that. We love doing it. Ang concert na mahitabo na karong alas 8 sa gabi sa Waterfront Cebu City Hotel and Casino. Ug mao kadto naglangkob sa atong light news karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, ubanikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Lawkot Serang nga word of the day nagkanayon. Daghang klaseng camera ining kalibutana. Adunay digital camera, film camera ug video camera. Apan ang mas importante kay kanang kamerang duha. Agay! Have a good weekend, everyone. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!